Mga nasunugan sa barangay Camagayan ni atong Setyembre 20, mitsabaw human gipakuralan sa tag-iya ang luna nga ilang untang tukuran ug balik sa ilang panimay. Suginlimi, Andrea Patanya. Makita niining cellphone video nga kuha ni Norlane Dolino ang pagkural sa luna diin migo ang dakong sunog ni atong Setyembre 20 nga miabo sa kapin 20 ka mga panimay dinhi sa barangay Camagayan. Mitsabaw ang mga nasunugan kay nagtuo silang makatukod pagbalik sa ilang mga panimay ug gani ilang gigasto ang 10,000 pesos nga hinabang sa Cebu City Government alang sa construction materials. Among gipangita ang fencing permit ani wa man sila gihatag, wa sila ipakita. Mga dokumento sad wala sad dyan nakigdayalog namo. Sila ra dito sa taas, kami be nasunugan. Ngano adto man sila dito sa taas nga naaman mi diri ang mga tao gyud yang sabot-saboton. Matod sa kapitan sa barangay Camagayan, nga mihatag siyag fencing permit ug igo na lang ning iduso sa City Hall. Iyang gipahibaw nga ang maong luna gipanag-iya sa pamilyang Gana ug Diaz. Ang katarungan sa mga tag-iya, mga Galan ug Diaz nga ila yung kuralon, dili na nila publikon tungod sa mga amoroso bitaw sa pila katuigan nga wala gyud sila magtarog bayad sa abang. Tinuod na karon gayon na kay ang naningil kanadto namatay naman nya wa man ni puli og paningil. Kinsa pa mayam mo tagan wa man ni puli og paningil. Di question sab nila kung nganong karon ra sila gipapahawa nga kadaghan naman unta silang nasunugan. Ilang pasangil nga politika ang hinungdan sa tanan, sanglit adto sila musuporta sa igsuon ni Kap nga kontrapartido niini. Karon tungod ni sa barangay eleksyon, ikum tuo. Kay politika dyan eh. Ano di ay? Kontra mabisbikas. Ako igsuon, wa man koy problema sa politika. Kay ang akong igsuon, ako man nagipildis 2002 hantod karon ako gyapoy kapitan. Gani sila na politika, ilang gisangyaw sa tibuok Pilipinas na siguro nga ako nasuspenso ko pero wa pa ko kapirma, wa pa ko kadawat og order gikas DILG. Matod sa mga nasunugan dinhi sa barangay Camagayan, andam sila nga mamalhin, sanglit na sayod sila nga di sila ang tinud-anay nga tag-iya ning maong yuta nga ilang gipuy-an sud na sa pipila ka tuig. Apan panawagan lang nila ngadto sa gobyerno nga sa di pa sila papahawaon, siguraduon usa nga aduna sila'y tarong nga kabalhinan. Gani hangtod nga wa sila relocation site, di kuno sila mamahawa dinhi bisan og gipalibutan sila og mga barbed wire. Ari ra mi diri. Bahala gikural mo. Bahala gikural mi diri. Bahala na ni siya. Gingon ani man mi, haras naman nila ingon ani kay. Tubag ni Kap nga gitagaan na kaniadto og relocation site ang maong mga pamilya ni atong panahon ni kanhi Presidente Erap Estrada dihang nasunog ang maong dapit ni atong tuig 2000. Ang maong relocation site nahimutang sa barangay Kanduman sa Dakbayan sa Mandaue. Susihon pa sa Department for the Welfare of the Urban Poor sa Dakbayan kung naa pa ba ang maong relocation site. We still have to check kung unsa gyud na diya kay ang Camagayan gyud from the katong siyang nasunog na siya. Klaro na sila relocation site. Sakto na ang giistorya nga na sila Kanduman nga relocation site sa Mandaue. Nya dako kay na siyang area intended gyud na mainly para nila. Andrea Patenya, News 5. Ugmang adlaw na mahibawan kung ma-extend o matangtang yun sa ilang serbisyo ang mga teachers' aid sa Dakbayan sa Talisay. King Perez, Suginlimi. Usa ka closed-door meeting ang gipahigayon kaganihang buntag tali sa mga teacher aid volunteers ug ni Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes. Planong taktakon ang 60 ka mga magtutudlo nga gidawat ni kanhi Mayor Soc Fernandez. Kay matud pa nanubra na ang magtutudlo sa Talisay. Nasayran sa News 5 nga ang maong mga teacher aids mga supporter ni kanhi Kongresista Eddie Gullias kinsa napildi pagka-mayor ni atong miaging eleksyon. Giingong nagsugod sa ilang trabaho ang maong mga teacher aids ni atong buwan sa Hulyo o gipahunong ni atong Setyembre 27. Duna sila sweldong 8,000 pesos matag buwan. Matod ni Mayor JVR nga dili pa politika ang hinungdan sa mong pagpanaktak. Tumala karon sa among kita nga wa na nagkinahanglan kaayo ang ato ang City Hall o sa labi na sa ato ang Department of Education nga extra na kaayo ang atong mga maestra.
Nang hunaw sabang Schools Division Superintendent sa Dakbayan sa Talisay. Miingon kini nga igol ang siyang mipirma isip witness sa mga kontrata sa mga teacher aides kay wala pa mi-report ang mga magtutudlo gikan sa DepEd. We need some teachers to handle this, to handle that, because if we will just look into one area, we can say it's enough. But if we will look into some other areas, they might be needed. Even many regular teachers katong mga karaan na gyud nga DepEd teachers, ang ilang mga logi pangkuhaan. Dihang gipangutana si Mayor JVR isip local school board head kung unsay kapalaran sa mga magtutudlo. Kami gihatag agmuran sila, pero as a mayor ako ng pangitag paagi nga dili pud sila gitawon isa kung sang paagi. King Perez, News 5. Kinahong pinabuthang isda gisakmit sa mga sakop sa Cebu City Bantay Dagat Commission kagabi ang maong mga isda gingong gikan sa Zamboanga City. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Mga isdang mulmul ug badlon ang sud ining tulo ka dagkong kahon. Gisakmit kini sa mga tinugyanan sa Cebu City Bantay Dagat Commission kagabi. Dinhi sa Pertres, dihang gihiling sa fish examiner ang sud sa ginawaan sa fish sample, nasuta nga pinabutan gyud ang maong mga isda. Operation gyud namo. Nag-request mi og kanang mga fish examiner sa BFAR. Dayon nag-conduct mi operation kay nag-schedule man among dako sa Bantay Dagat nga mag-operation mi karong adlaw. Muna pagdunggo ron sa barko nga gikag Zamboanga, mo ni mga kahon na mo ang kuanan. Dayon gi-examine siya ang mga isda nga suot sa box. Gihong gisakay sa cargo vessel sa Allison Shipping nga gikan sa Zamboanga City ang maong mga isda. Gibanabanang mokabat sa 700 ngadto sa 800 ka kilo kini ug dado nunta sa Pasil Fish Port. Wa sab masuta kung pilay kantidad ining maong mga sinakmit nga isda. Kay matud pa, dili magkaparehas ang presyo niini kung mutumod na sa kamerkaduhan sa Sugbo. Ang buto na kuan ba examine man siya tarong dito sa Zamboanga kay dire basta gikan og Zamboanga nga isda amo gina-examine dire kung usa ka tiring ang consigne sa tulo ka mga kahon nga isda. Apan atol sa operasyon sa Bantay Dagat kagabi, wala magpakita ang ginganlag tiring sa lugar. Ray Pasaporte, News 5. San nahitabong tensyon kagahapon sa buhatan sa Bureau of Customs Cebu Port, wa matarog si acting Cebu Port Collector nga si Attorney Paul Alcazaren, matud niini nga igo lang yang gisunod ang mando sa iyang labaw. King Perez, Sugin Limi. Giklaro ni OIC District Collector Attorney Paul Alcazaren nga siya gihapon ang pangu sa Customs Port of Cebu. Kinihuman mi padayag kagahapon si kanhi Cagayan de Oro District Collector ug bagong Deputy Collector for Assessment Attorney Lourdes Mangawang nga siya ang angayang mulingkod nga collector tungod sa iyang posisyon nga Collector 5. Si Alcazaren usa lang ka Collector 3 apan matud niini nga waay labot ang ranggo sa iyang pagkapili isip officer in charge sanglit iya rang gisunod ang memorandum gikan sa kauluhan. While she may be the highest ranking in terms of rank and salary grade, but I was the one that was designated by Commissioner Besson as the officer in charge. Matud ni Alcazaren nga nahibalik lang si Mangawang sa Cebu Customs kay gitugutan sa Manila Regional Trial Court ang temporary restraining order bahin sa Customs Personnel Order B1-189 kon ang pagbabalhin sa tanang Collector 6 ug 5 ubos sa Customs Policy and Research Office sa Department of Finance. Nibalik silang original plantilla item sa mga collectors samtang gipatuman pa ang TRO diin Deputy Collector for Assessment sa Customs si Mangawang. Hinungdan nga wa kini labot sa appointment sa iyang pagka-district collector. Kay nagunaman ang iyang appointment isip OIC District Collector sa wa pa napatuman ng TRO. At the moment, wa pa man ko nadawat nga order relieving me as officer in charge o balik ko sumaktan. So without that order, I will continue to discharge my function. Dugang ni Alcazaren nga nagpadayon nga hapsay ang ilang operasyon nunot sa gihimong revamp. Gani gipahibaw niini nga dunay mga sakop sa Department of Finance sa kauluhan nga mibisita sa buhatan pagsusi sa kahimtang human sa lahugay.
Positibo sab si Alcazaren nga makabot ang kapin 754 million pesos nga target sa buhatan karong buwana. During the time of the previous collector, if they have double their effort, I think we have to triple or quadruple our effort just to meet the collection target. Sige, King, thank you again. King Perez, News 5. Sugda na sa Alliance of Concerned Teachers ang Teach Against Sport campaign dinhi sa Sugbo. Tumong sa kampanya ang pagtudlo sa mga estudyante, pagbatok sa korupsyon o pagpasabot kanila sa mga epekto niini sa katilingban. Ilakip na sa mga lesson plan o values education subjects ang pagkampanya batok sa pork barrel. Matud sa ACT nga ilang gihimo mao ang pag-exercise sa academic freedom diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga classrooms. Part masabyon na namo pag-instill sa hunahuna sa mga bata kung unsay dautan sa sistema nato. Nakuha sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Task Group ang 40 ka mga gagmayng pakiti sa gituhoang shabu. Pasado alas 12 sa tugang gabi, nipahigayon og buy-bust operation ang mga sakop sa KNI sa OTG, bato kang Ronald Lucero diha sa Barangay Ermita. Si Lucero giingong duha ka semana nang gipanid-an sa kapulisan human sila makadawat og reklamo kalabot sa pagpamaligya og drugas sa nahiskutang dapit. Diyang na positibo ang gipahigayong buy-bust, daling nakuptan sa mga sakop sa KNS OTG si Lucero. Nakigtagbo kaganilang buntag si Cebu City Mayor Michael Rama sa mga kadagkuan sa daklain-laing media outlet sa Sugbo sa tigom nga gitawag nga Meet the Media Leaders. Sa baong kalihukan, nahatagan o kaygayunan ang tanang didapit sa paglabay o bisan unsang paungtana sa mayor, subay sa buot dining ipakita nga spirit of transparency. Nagkadayang isyu ang gituki sa mga sama sa mga priority areas of concern. Diin apil ang peace and order nga mao'y gitubag ni Rama. Gipangunta na sab ang mayor kung tinudang hapit dang mabangkaruta ang syudad. Apan iya kining gipanghimakak kay matod pa daghang money generating properties ang Cebu City Government sama sa SRP. Laing isyu nga mitumawmaw ang problema sa posibleng water supply depletion sa syudad ug matod ni Rama, iya kining ipaabot ngadto sa mga Mega Cebu officials.